Gibutyag sa pag-asa sa Buanga nga usa ka bulan ang gidaghanon sa ulan nga mibundak sa syudad sulod lang sa usa ka adlaw ni adtong July 12 nga nahimong hinungdan sa halapad nga pagbaha sa syudad. Samtang pagpatuman sa bag-ong state of calamity sa syudad, wala gidayon sa LGU. Ano ang report? Sa rainfall monitoring sa pag-asa sa Buanga City niadtong July 12, migula nga miabot sa 170.2 millimeters ang amount of rainfall sa syudad sulod lang sa 24 oras. Kini human nakasinati og pag-ulan ng syudad epekto sa southwest monsoon. Sumala sa pag-asa, usa kini ka extreme condition, sanglit milapas kini sa 150.3 millimeters nga normal rainfall amount sa tibok bulan lang dapat sa July. Busa, grabe kuno ang nasinating pagbaha nga miabot sa 32 ka mga barangay ang apektado base sa tala sa ZZDRRMO. So kung imagine natin to, in 24 hours, we already received the amount of rainfall na katumba sa isang buwan at higit pa. That's why bumaha talaga. And in addition, when I look at the climatological extreme, ang pinakahuling nangyari sa month of July alone lamang na mataas sa amount of rainfall, umabot ng 140.4 nung year July 9, 1940. Gipaklaro sa pag-asa nga ang maong pag-ulan dili pa kuno sinugdanan sa La Nina. Doon na kuno'y tsansa nga mas mutaas pa ang rainfall amount sa mga musunod na mga bulan, ilabi na kung La Nina na. This is not yet the onset of the La Nina event or phenomena. Kaya we may anticipate or we may expect na possible na mas malaki pa mangyari na rainfall. Especially for the normal distribution ng rainfall amount natin for the whole year, ang pinakamataas is usually on the month of October. At hindi pa natin nabutan October, July pa lang tayo. So may probability na pwedeng tumaas pa lalo. Samtang wala gidayon sa Zamboanga City LGU ang subling pagpatuman sa state of calamity gumikan sa nasinating pagbaha. Matod sa ZZDRRMO, paigo pa ang resources sa LGU sa disaster response. We have prepared ka 70% ng kompleto yakel. So, sa bato na akal na food item, chinya kita. Chinya pa coming. Worst comes to worst, inisita tita, then we can just reconvene. Kahinumduman nga unom ang namatay sa syudad atol sa grabing pagbaha nga nakaapekto sa kapin 5,000 ka magbanay. Samtang sa Maguindanao del Sur, miabot na sa kapin 48 million pesos ang kantidad sa nadanyo sa Maguindanao del Sur tungod sa halapad nga pagbaha. Lakip niini ang high value crops. Padayon sab ang pagmonitor sa health workers sa matag evacuation center kay dunay mga nagkasakit sama sa ubo ug sipon. Kini ilabi pa nga nagdasok ang mga mibakwit atol sa pagbaha. Gani sa public market sa Pagalungan nga gihimong evacuation center, ana na sa kapin 800 ka magbanay ang temporaryong nagpuyo. Meron mga chipo ubon ng ating mga kababayan doon kasi given nga na yung condition sa evacuation center ay hindi ideal kumbaga ba kasi medyo madaming tao, masakit at siksikan, pero nandoon naman din yung ating mga medical teams na naka-antabang sa kanila. Padayon sab ang pagpanghatag sa PDRRMO o ginabang og pagdawat sa mga buot magdonar. Kauban si Sim Romero ug Gary Balantay sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.